Check, check. Sa akong wala, CAL represent, God, Chikoy. Sanyo na ang kurtinang pula, napapanahon na kami naman ng mapuna. Subukan mag-isip, lumabas sa kahon, natutukan ng liwanag. Kami naman ngayon, nang di ba napulaan ang tawag sa amin, talunan hanggang ang CAL, Kalala Crew, 03 Soldiers, Seven Words Production, GY, Shoutouts, Consent. Shoutouts mo dahil Kangman. Marshall, from CDO. Oh, salamat sa Yo, shout out si Marshall, bra. Ganiha kayo sa dali, hangtod ka rin, mapili ako shout out. Mindanao represent. Ano si Marshall? Mindanao Division. Yeah, atangin niyo sa flip top. Atangin niyo. Sakong wala, sakong to. 42. AMF. Apil dyan, apil is black propaganda crew dyan. Oh, apil na, apil na. ALX! Dear Hip Hop, sa wakas, nakausap rin kita. Okay lang naman ako, ikaw kamusta ka na ba? Miss na miss ko na yung mga ginagawa natin. Ayos lang ako. Kontra si AL, ako si ALX. Okay, nasubo. Shout out sa atin, shout out kay Kusga? Kilig ko lahat. Patay doon. Si Koy daw sa Koito sa Kuskoin. First rounds, una si Alex. Paminaw na taro. Respeto sa nasa tubangan na. Bato ba na enigma? React accordingly. So, round 1 ni Alex. drop your jaw. Yo boy, pata din na! Magsama-sama yun, magsama-sa! Yo! Yeah! Bra. Hindi lang ako may mga magsaba. Laming iduwa o balik, dinisa akong balay, tinuod din na atik, gimingaw pud ko gamay, rapolo na pud, tagay na pud, bawal lang ang magmaoy. Pero Leo, hoy Leo! Huwag sa manipista nga nung magtubab ng baboy. O baboy ka, sa imo mauna ang nitatak. Dako na kay nagtiyano ano saman kang mga anak. Dapat nag-relax na lang utak ka. Bawal ni sa baby. Dagan kag maka-stress nga ma-receive. Tungod kay mga nakay man ka, pabuhawayon sa tika, maternity leave, intro pala ganing na. Unsa man nakuratan. Bisag dili, hininom mo ka pwede, mahimong di makuyawan, pero ako nag-alangan. Basing niya na mahilabtan. Balita na ako, mura daw o gitumtan sa tanan, kaya ako ang ilang atngan. Pero syempre, dili na masabtan sa mga mubo o guna-guna. Mga tipong kusog kaayo mo dagan, maurabay na guna-una. Magpiniling nga isog, murabag mga baskog, puro hangin ang sulod sa ulo, pero walay ikapang hambog. Ayaw ko ilara na imong hinambog. Init na ang ulo daan, basin na ay masakitan. Kabaw ka do nga ang kayo mas mukusog kung mahanginan. Sunog gikan sa imong ulo. Hurot imong buhok og una dili na mabugnan. Kay kung ako manginit muratag nas tunga sa bulkan, kung nay musikit magsika. Ikaw umanginit mabiga. Manginabot og lain makabuisit bisag dili tag iya. DM, nakakita ko sa battle ninyo ni Rage. Hashtag tikling versus baktik. Kung tagaan kamong numero sa inyong battle, kamong duha kay number 10. Si 1 o si 0 gakontra. Kinsa kay bida. Tungod na itong duha, nakaanggo ko nga di na di ay amigo si Kimon o si Pumba. Hakuna matata, hamuna bataa. Mauni ang resulta ako sa bata pagkasakuna mataga. Ana pa nga nga, mukawon mo si Renjo. Sukma, sagpa, para siya kay mumata. Ako, kung ako ang pupukaw ni mo, pungawon ni kagbuto, bang-bang bala para di na ka makamata. Double dead, nagtuo ang double dead sa iyong 9 taon.
triple dead o triple dead kay mamatay ka every round time. No! Round 1, Jekoy! Gana na mo gawya, oy! Pwede ka maghilom yatay. Kailangan ka mo battle. Battle mong loko ay pinuntagay. Ya, kung mapilti na ko nimo, kung ang battle, di kason, o magtumba na baboy, di para pamarugod lagi hapon. Oh, ya, unsa may ka? Piste ayaw may katika. Unsa kayo ka? Ya, tambo mo, sige suwayi ko glapwai kay patay ka sa mantika. Oh, yun na. Ikaw ganahan mo hatag og rason. Pero kinahanglan kay maayo o pasensya. Kay basin ko kabuhig-bugat ng mga bara tungod sa mga pasan nga problema. Unang salamat kay Migo. Kay bawa kong respeto kay mga mo. Unang mga istorya mo. Putang ina mo! Batang yubig! Sus! Nausik kay mong bulit sa Manila. Mga lupig kaya mga tira, di sulit mo nang wala makabaligya. Oh, nagsilbi si Alexander. Pagkatubang niya sa hari, kinihumok ni pagkabot sa Manila niya ang dila mo'y nanggahi. Pero wala siya nag-joke. Ay nag-joke na siya pirmi. Iyang joke ay binukhid. Ay grabe yun kakurni. O di solido yung mga pakatawa. Kay ginama sud sa karton mo nagilangoy sa hari ng corny nga mura ba nag-food trip siya popcorn. Oh, gipainit sa hari ang duwa. Muna imong punch, imong mga icebreaker kay nalanay, mura si Charlie Chaplin baga nag-boxing kay mura pakatawa ra ang punchline. Ug di magsilbi ni ng corny kay naadbang og taga humay-humay ng slave victory ang pagkadaog kay pamahaan ko ni pagtamay-tamay. Ug ayaw si pinamay kay you're soft like tinapay di nakamugahi maski namang auto mahanginan panagamay. And speaking of gamay pa ni siya, murap na ni idol. From ALX to AELEK. Jesus, atay may yung pagkarambol. Imo kitawag si JK o Jijimunya, yung panganong nga nagdidimao. Mura magpinugos ka ng produkto, mura gitaro kanya pagkatrabaho. Yung sa man, ripat isa nga, gamay lagi, pero hait nga mura magtutpit. Imong kiinisan imong ALX para unique nga mura toothpaste. Sus! Ego na ka sa may ngipon, muna maglisod na kagbangon, o matit na gini akong kontra, pero dili yun. Kaya kung di mo makabantay, ulian pa mo sa inyong entrance, tutukin ninyo si Alex, di ba mura siya chipmunks? Wala diilisan niya yung asa yung pangan, kaya basin maalaan yang si Alvin, si Migo, tungkol sa kadako sa iyang tits, yung murag si Kim Domingo. Ipasura na ka na mo pag-ayo, munang lata na kayo na mo pangan, ilisin na ng alias ni mo sa battle, from ALX to ALX, and now, please welcome Stuart Little. Yo! Mukha na akong chipmunks kung tutukan. Nangatawa sa sila halang perte sa baya. Ikaw kung akong tutukan, pistegi na ako makaya! Yo! Unsa man eh? Palihog kong isbog be, sibog. Pabarogon ko na natong baboy, bisang gabarog na, muragya ko galingkot. Pachuy-chuy sa FB. Sige post og mga selfie, Brad. Sa kawin na nang giatay yung sex life selfie sad. Bisang tayo uyab, kaya no. Sex life pero bisagi, gamay man daw ko na. Pero bisagi nga ano sa lolo ka na adik. Kuyaw kay siya pamaagi. Duha ka tudlo lang gamit. Adik sa daw sa marijuana. So you don't feel lonely. Kay bisag pag all by yourself kay mong kamot for 20. Speaking of 420, kusog ang sipa aning mga liriko nga gigama, makabuhat ka og sayop kung mangita ka og tama, bubanang na ang dugo, bubaha na ang luha, bisang dili pangatangkot karon ikaw kay maguba. Guba ang pagkataw, guba ang kaugmaon, hunong ang imong kalagdo, di na ka maugmaad lang as pasang tag na pa.
Hala, sige, pabibo, oo, tornoni na ako, pero oras na nimo. Layo ra daw ko niya, kung freestyle ang istoryahan. Ha? Basin nakalimot ka, at 13 anyos pa lang ko, sa freestyle ko na ilhan. Delikado kung on the spot. Samot na sa duwa nga sinuwat, dili ko nimo magukod. Ikaw ayaw nalaga pilog battle nga written, kay freestyle na akutog. Abi kay giatbag na ta, ayaw una-una nga na-impress ko nimo. Kaya tagamay na lagkuwang mura na kag si pistolero. Ikaw si Junior Pistol. Wala na kailaing titulo nga masungkit. Higda na lang sa imong lungon nga ako ang nagkulit hasta akong kanta makaigo. Ug makasabay mo, yeah, my song hits. Ug sa rap battle, 32 lines kada round ang gibuhian. Mura kong nagpagawasong 32 katumpit. Nakapirana ko siyang hit. Wala ni sipyat. Tanang matirahan, siguradong matigbak. Duha ka bala sa paa. Tiwasan pag yun sa ulo. Tanan ni igo, sorteha, murag nakataog lang sa luto. Unya gimusta ang kinabuhi. Kumapindi na mauli. Pagandam na lang permintigay na ako. Di nakalupig ako ang batang yubig. Mutumba para sa akong pagbangon. Di na ko kinahanglan mo damay yung kagrupo ni mo. Nga numandigong sila akong usa-usahon kay. Round 2, Jikoy. Oh, gamay lagi nakubutin. Pero naani along. Gamay lagi nakubutin, pero may kumusalong. Magbubunan ko. Pero brad, di ko tubol. Di sa katutong na udugay, kay mahatlog siya ma-full. O niya, sige ang tira sa kong baboy. Balik-balik na nabiste. Bubun-bubun, oy, di man nakabuste. Ma-flow smooth like you put a shampoo. Walang hard as a statue. I don't like you and there's nothing more to argue. Fuck you! What's up, Mr. Call Center Agent? Kumusta na kadulong? May mga tawag di mo, ina pa may linya ka tarong. Ikaw, wagyot, choppy, di maklaro. And so as ang R ni mo. O di maklaro iyang R. Manang permi siyang mais. Mo di gurni gani siya, kay permi siyang mais. O di maklaro iyang R. Murag iyang accent kay from Britain. Mo nang may lami iyang mga boss. Ang kayang R niya makabitin. O pero di siya British. Amerikano rin siya. O, kay mo ni Pina kanina soon. Feel namin si Helix oy. Di ka niya makatay. Pilipino nga ampun. Ako'y murag sinating Ilis, pero ikaw ang ampun. Murag imuon, di kang katawanan. Imong R, murag ikaw sa inyong pamilya. Kaya pero lahi ka sa uban. O di ka legit nga anak. Murag magkantang Freddy nga gi-cover. I will fuck up your childhood. Now call me Freddy Krueger. Ya, kung sukaan imong pagkatao. Kay nagdako man day kas lula. Mori, ganahan siya mag-joker kay nagdako siya sa lula. O nagdako siya sa nanay. Kay nawa ang naghatag niyang kinabuhi. Manang pasalamat talagas Ginoo kay nimo literal nga nanay ni Puli. O shut up na lang. Kay your life's a joke, bro. Kasubraan ka joker, mura na kags arroyo. Everybody spit. Bugo! Sa joker, we mo pusta. May gamit ang joker sa baraha, manang may nang ibasura. O manang isuna lang ninyo sako. Kung yung basura niya nga style. Kaya para makapahype siya sa mga tao, magugaw-hugaw siya sa line. Uwak ni siya sa live, may tumba ng piste. Kaya para makakuha crowd reaction, musagin ni bahukot tae. May klase! Mura di nagbangag kag siptik. Kaya na may tae, imong mga bara. O puno sa tae, imong bars, nga mura bagi Bartolina. O gibasura, dati ka maguna. Nya karon gihimo na puti kang tae, agaw. Wala gihapon gamit ang akong pagpakalaw. Kaya mo gihapon ang mga tae, mulutaw. Chan! Yo! Round 3, Alex. Are you sure? Are you sure?
Hoy buang, kung bitin akong ang tawag na slang. Oka. Yo. Yo, grabe kaayo. Mura kong natnay na tumugba. Ayaw sig adin ha, basin maamong ka. Yo, Sinsan. Yo, Jenggoy. Di ba, nakoy pangutanan niyo. Di ba taga lapu-lapu ka? Pero pusta, di ka kaligay kung maglabu-labu ta. Kay ba nga ayaw ka? Ayaw sige og pakul. Iyang itlog daw kuno murag baygon katul. Yo, triple time para triple dead na nangyatay. Yo. Yo. Langayan kining babuya, buntagang sabot abot og hapon pero kita naganikaot dali ka ayo ni mo bangon ikaw usa ka makape maong permi kang mabilin kung ikaw ang mabilin sa balaybay walay kanot nga mabilin hunungan nalagi na jay moyas kang taon sa naman maubas ang tanang mga sutanas ng kaldero mabalik dali ka ayo ka gutmon mas labaw pa ka sa ating inig humano gaon after 30 minutes kaon na sa tubatik pero karon ikaw ang ilawon. Karon ikaw ang kilawon nga walay luto-luto. Pakaton gihapon ti ka. Pakaton ti ka og gumo. Halasalaan na lang ang tanan nga ako mga gipabuhian. Sa sobra kadaghan at sa di ka arang kada dili na ka makulian, di makulian. Mura bang kinataw sa lalaki inig ka humanong tuli. Di na ka maulian kaya ko na gibawi ang imuhang kinabuhi. Wala ka kasabot ha. Unsa man ng tamaa. Basic ra ang imong flow dili ni mo makaya. Dili mo makaya, dala na ako ang gugma para sa hip-hop sa akong pagtangas despite of all the challenges. Wala ko ni atras, wala ko na hangol ng musikat. Ang ako lang katapos ang ipabalas kay di man sa ingon nga kung nalaka sa flip top naana ka sa taas. Ikaw wala kay talento, maong wala kay sakanan. Muna kagapuyo sa balay nga bungalow, walay hagtanan. Dili ra ko puro yaga-yaga, kamausan kong magago. Kung mag-joke, makatawa kong seryoso, delikado. Kung mag-joke, makatawa kong seryoso, delikado. Ang tinun-anay nga kaisog, nga nung ibilin ko man sa entablado, nga kaya man akong mupalagong unana sa ubang tao. Kaya man akong mupalagaw unana sa ubang tao, anan na akong gubot-dok. Halos kada adlaw na lang. Mga muhamag umudas-das sa akong gibang atubang. Pakset gibang makmak. Maong suri kung naangin ka pre. Dili na ni batang yubik nung batang pasil sa time. Oh, batang pasil, Lori Piste. Batang pasil ka, patay kang Duterte. Oh, niya, katulong itlog. Nga, may daghan, may sumbol. Mga kanta, mga igo. Ako mga kanta, kapatawag kag mama, kaya baka sinawa na, sungkol. Oh, niya, taga-pasil siya. Klaro na kayong adik. Bungkalo daw kung balay, mga kubo. Kaya ba mga ano, kaya di mo mada, kaya di mo mada ang atik. Sakar kaya akong bar sa Joker sa. Pero dili ko si Batman. Hulma na gitinini mo para dili ka kasi Batman. Okay, patay ang hatol. Manang dedo na ni si ALX. Sakto na kayo ng pruiba nga kaning siya sa amo sa CALX. Okay, napildi na ko ni sa una. Huwag murag wala pa maghihapon ni kasabot. Kung madaw may gagakaroon, meaning lang anak nakatong kasi mo mga sayok. Pero pwede mo dili. History repeats itself. Manang migo ay kumpiyansa. Ay kalimtan mo na itong gahapon, pabilin itong marka. Kaya napaluhod na di ka boy, huwag mo na pirming akong isumbat. Kung wala ka nga tungod si Black lang kayo yung maunigaan, o manap kung matungod ni Bangs mong nibugat. Ako sumbat baka pabughat, pabungkad kag malumpag. Wala na naidala nga swerte ang ilang mga good luck. Sobraan ka sa bilib, pero kuwang ka sa bitik. Akong tira sikit-sikit murag pasaheros sa jeep. Na siya split top, pero mo gihapon surambaw. Kay mayra man siya sa pasikat doon nga mura bag-adlaw hanggaw.
Timani, di ka kapirmi sa taas. Kaya maabot man ng sunset. Ugakuwang siya magsilbi nga buwan, yung mga pahayag sa kangit-ngit. Pero musika, di mo magbalik. Huwag maunay nakapait. Pero okay na naman rin, ginanam, ginabuhi, di ba? Susama sa ligid. O di ba? May ups and downs akong mga bars, mura magsabong panlaba. Wa pa nga bantay Alex, may sa tibuok batil, gilabhan, rataka. O di kusukuso na tikag maayo. Ang tuti mong lukot, di na madawag pransya. O di kusukuso, tikag maayo, niya kita sa tagsa na kumansya. Ikan sa basura ni mga pangan, tae ni mo sa line, hugaw ni mga style, ug sa green ni mga mind. O di ba? History repeats itself. Awaron si Alexander, ako na pong gipainit. Painit! Awatin nyo, umadamlag, mamatay na po balik. O mamatay nga balik, Brad. Gigi, easy. Sayonara pagkapildi. O di ba, wadjoy, imposible. Who would have thought, awaron, presidente na si Duterte. Chikoy ALX 3-2 para ni Chikoy. Shout out po ni Alex. Shout out sa Alex, di lalim ang ibuhat nila. Baon na yung usa sa pinaka-fighter nga away. History. Marshall. First round yata ako kay ALX. Second round kay Jekoy. Third round kay ALX. Pareho sila nailaro. Pareho sila na-attack. Gusto nga lang mas diin ng kay ALX. I-approach sa battle is battle good. So ALX. Jekoy. Lisod pilian, parehang gahi. Pero sikit kanan pero ALX. Yeah, microphone para tinaw ba? Idol kayo, nindot kayo lang away, iceberg kayo, Sharon mo. Kanang nindot kayo lang away, tinuray lang, kanang dawag silang doha. Dawag ito para sa ako, draw akong decision, pero when it comes to kanang detail lang sa kanang kung detail lang yun, kung about sa judging ganan ako giling-giling ng decoration, mas kuhan gid ang kay Jikoy nga kanang mga linya niya ba na yung mga unod bitaw nga magbitik-bitik magbali-bali ba niya mo na yung murag kanang nalinaw sa duwa ng utok aside sa joke pod nga ang delivery pod ni Alex nga hasi pod labi nato yung mga flow pod hoy makain nato lahar to pero kanang lahar to ba patay tanan so draw gisod ko draw di ba drawing di ba drawing yapon di ba pwede draw sige kon gotta give it to Jikoy ito lalim nindot dito wala na ko dire patay na ko 30 seconds. Sir, So, based on creativity and style, mas nilamang si Jikoy, no? So, I'll give my vote to Jikoy. Ako dahil last judge day, ang judge na pinakalas kaya ni pauli na kay di kapoy niya, di kuhan sa banat. So, pinaka kuhan dyan sa kuha lang sa kuha, Jikoy.